Patutoy mo sa iring, guys. Nakita mo ito. Ano ba? Ito mo makita mo. Pagkabuk, guys, yung anak. Yung patutoy. Loy tayo dahil nasa loob. Diyan mo na isa, mo na patutya. Ipatutoy sana ba? Ang isa. Duha ni kainahan, guys. Ang nanganak, magdungan dyan silang panganak. Tidaghanag iring, guys. Nya, way sudan tarong. Kaya di mga unog din isda. Antos ng tag-iya, guys. Sila pod antos. Way sudan. Luwi kayo. Puro nga bayar ba ni, guys? Kinsay mangayog iring, daidahang iring dire. Kaya na. Parte daghanag iring, daghang kayong pagkaunon. Yan, po na ilaga. Saon ni pagpakaon nga. Parte man ni daghana. Inilugay, guys. Inilugay sila, guys, oh. Sa uban. Ang uban ay sulod. Kay puli-puli man sila, guys. Ito ay nasaag isa. Iwan na kapita sa patoy. Naiisa din. Sablay sang YNTL. Tindong ng inahan, guys, kaya wala na gatas. Ayan ang gidala, guys. Gipaap niya. O, yan at hindi. Ano, guys? Yan ang gilasod sa karton, guys. Oh. Dagan kayo, guys. Dua kainahan sa isang karton. Datugan mo ba, guys? Sama, oh. Patutoy gani kay di naman masuder eh. Isa ba yan to? Isabay. Yabag. Unsa ang pukang? Insuod man si Bio. Ay gawa si Bio kay so. Ay ba kay tangagon man nila. Tangagon na. Ado abog sa raw. Duha ka box sa karton kaya si gawa si Bio. Dia. Yabag na po ni si Bio. Anong iring na. Nyagit na, kagibiyaan na sa isa. Huot sila, guys, kay saramang kakarton. Nag-iilog na, guys, sa ilang one. Hingawa ng isa kainahan.
Usugan ning bakiki oh, ang iring isa oh, nag-iilog la. Ano, nag-away, nag-iilog sila rin ka oh. Nag-away sila base sa katutoy. Tay suga sa isa oy. Oh. Nag-iilog sila. Tutoy. Tiyo. Suga ning tiger oh.